Nabati na ba ninyo ang kahuot sa dagan sa trapiko sa Sugbo karong holiday rush mga kauban? Ang mga commuters nga sila Kathy ug Kurt miingon nga bisan pa dili rush hour, maglisod gihapon sila pagsakay og jeep o di ba kaha mag-book og motor o sakyanan pinaagi sa mga ride-hailing app. Dapat kaning mga jeep nga karaan i-dispose na sila kaning ipawala na gid ba nya bago na po niya kaning mga modern ron ipuli ron para mawaang ka traffic diri ba kay traffic ng traffic padulong sa mambalin to pitos traffic jud gayo napay mga aso sa jeep nga dabi ka itong kristanan makadaot sa atong health. Traffic kayo since ni tungtong ang December maglisod na migsakay especially na ko'y bata every Friday mari magimig Santo Niño sin traffic darong orasa traffic even morning traffic gyapon lisod isa kayo Grab, taxi, even bus, lisod na kayo. Misag mag-book, way mo dawat, lisod. Gani ang netizen nga si Fidel Ricafranca may pagawas og open letter online alang kang Cebu City Mayor Nestor Archival mahitungod sa kalisod sa pag-commute sa publiko. Sayang mensahe saysay niini nga halos wa na dyoy masakyan ang mga yanong tao dinhi sa Cebu. Dugang paniya nga ang daling solusyon sa mong problema mao ang free og on-the-dot mass transpo on all thoroughfares alang sa Pasko. Sanglit ang nahitabo karon usa na ka transport emergency. Human mapaabot kang Mayor Archival ang mga mensahe, asoy niini nga bukas siya sa mga suhestyon sa publiko o gani na desisyon na niini nga paminawon ang singgit sa katawhan. Anunsyo ni Archival ang iyang plano nga pagpatuman og libreng bus ride alang sa publiko karong holiday season hangtod nga mahuman ang tuig 2025. Sa inisyal nga plano ni Archival, manukad sa Barangay Talamban ang ruta alang sa Cebu City North District, samtang sa Barangay Bulacau ang sa South District. Gipahimugatan ni Archival nga ubos sa mong programa, tagaan og prioridad ang mga persons with disability, mabdos ug senior citizen. Posibleng karong umaabot nga semana sugda na ang libreng bus rides nga gikalipay sa mga commuters kun ugaling madayon man. Mas paborunsan sa among as a commuter kung naay free bus kay malesen ang mga tao nga mosakay sa public transportation like sa mga bus o sa mga jeepney. So, I think helpful pud na. Aside from that, pregnancy ko, so very stressful kayo kung mag-commute but kailangan mo simba so agwanta lang. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.